Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod, ato ning ablihan diha sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios, mohimo kitag mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Dinhi na sab kitang gidasig hitagag panahon aron makabati magkadungog sa iyang mga pulong nga moy atong kinabuhi ug kadaog ag panalangin sa atong pagpuyo sa kalibutan. Magampo kita ang magpabili. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa imuhang pag-uban kanamo, sa imong pagproteksyon, pagpanalipod, pagbantay. Tungod sa imong pagkamatinod-anon o Dios na puno kami sa panalangin, na puno kami sa kalipay, kalinaw nga gikan kanimo. Salamat o Dios sa walay hunaw nimong pagtagbo, pagatiman, pagpanalangin kanamo. Amo na usab kang daigon, pasalamatan, pasidunggan sa among panag-uban inimong programa. Amo na usab kang gi-welcome o Dios diin ikaw ang magapanulti, magapangulo, magapamuhan sa among panag-uban. Ang imong tingog mga mensahe may among madunggan, masabtan kay diha sa imong mga pulong na akanunay ang kadaugan. I declare blessing sa pangalan ni Ginoong Hesus tungod sa imong mga saad pulong pagtulunan nga among nakatunan. Nga sa panahon aduna kami mga ideklara padayon namo kining masinatian ug maangkon sa amo ang pag-alagad kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pagkamatinod-anon. Salamat o Dios sa imong proteksyon sa akong mga kaigsuonan nga sa among panag-uban doon na namin usab kami masabtan nga mga pulong, mga mensahe gikan kanimo. I declare blessing, healing in Jesus name. Amen. Amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning. Kalisod, isa ko bang mga unos ug balot apan ng limbaso wa mahuti ko so tunok ug bagyo sa kinabuhi ko di ko mahadlok kay nakaginoo. Tunok og bagyo sa kinabuhi ko dili gayud ta mahadlok kay na ang Ginoo. Ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko. May butag mayo nga pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan nga nakasuot na sa atong programa, ilabi na mga kaigsuonan ni Alder o Aldi Iconar. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Brother Emilio Cabugos og ni Sister Lini Saliste Lavitan. Mayong buntag pastor og sa tanang naminaw sa Shiny PM og nagtan-aw sa live. May buntag, may pagpaminaw ni Rogen Fajardo. Matod pa, maayong buntag pastor, God bless you. Ug mayong pakiguban ni Naomi Piano Caranel. Si Davel, no? Pa-shout out pastor sa family Abag, family Inbad, family Duyan, family Mungkal, family Antolin, Mabayaw, Landuag ug maorana og daghang salamat. May buntag, may pagpaminaw ug maayong pakiguban ni Prima Tulabing Silvano. Maayong buntag pastor ug salamat sa tanan makapaminaw na pod kami sa tanan mga pulong malipay. Nako, bisan nagtrabaho mawala ang kakapoy basta daw adlaw-adlaw gabantay ako sa mensahe sa Ginoo. Lipay nako, kalain na ang panghuna-huna karon.
Matod papas makahinoklog kayo sa social media. Kalain na nag-abot ang balita. Mauna ba ni ang tanda malapit na manaog ang Ginoo pas? Muna nga lahutay lang gyud. O niya request kog kantang lahutay gikan ni Prima Tulabing Silvano. Kini mga panghitabo nato sa kalibutan diya sa social media mga kaigsuonan. Mauna ni ang mga ilhanan nga gisulti ni Hesus ug mauna ni mga panghitabo nga gipasidaan sa Ginoo nga kinahanglan natang magtinarong, kinahanglan natang magseryoso. Kining pagseryoso mga kaigsuonan kinahanglan nig desisyon. Singgit ikabalos ko, ang pag-awit ikabalos ko, mga pandaig ikabalos ko nimo Ginoo. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Matod pa ni Maria Presente, good morning Pastor. Salamat Lord sa araw na ito. Napuno pag-asa uban sa grasyas Ginoo. Amen God, amen, amen God. Mudaghang gyud amen mga kaigsuonan kay kanang naatas Ginoo puno gyud panalangin. Mayo nga pagpaminaw ni Inang Ubares, good morning Pastor. Og ni matod pa request kog ikaw ang kusog. Maayo nga pakikuban, maayo nga pagpaminaw ni Jimel Reyes. Pastor, good morning Pastor. Og sin o gani tong pangalan na pobre og katong hari na istorya na Bible. Pastor, salamat gid Pastor sa pagbusapat Pastor. Makita mo sa libro ng Lucas, Lucas 16 kag si Lazaro at saka si Dato. Ako lang chikapon mga kaigsunan mayong pakiguban ni Jimel Reyes. Naani sa Lucas mga kaigsunan, Lucas. Sa Lucas 16:19 ang Dato og si Lazaro. Lucas 16:19 ka magsugod, mauna nga sitas. Mayo nga pakiguban ni Rina Tada, good morning Pastor, salamat sa atong buhing Dios. Request ko, saan na kaya ako? Okay, nasaan na kaya ako? Mayong pakikuban ni Rina Tada, good morning Pastor, salamat sa atong buhing Dios. Request kog nasaan na kaya ako? Ako na dining nabasa. Matod pa salamat, nakapaminaw na pod ko sa live ni Pastor watching from Saudi Arabia. Mayong pagpaminaw ni matod pa ni Jimel Reyes, pwede na pod maka-request awit makalangit. Lahutay Pastor. Salamat gid Pastor na amin naminaw kon mukanta ka na sina Pastor. Kisa may mga kauban nimo diha. Asa man day mo nagpuyo Brother Jimel og taga-asa man day ka. Si Daryl Herolaga, matod pa good morning Pastor. May butag nimo diha Brother Daryl. Og si Juana Carzano, good morning Pastor, request kog himo ang templo. Okay. Aniya
gikan ni Brother Emilio adto ta sa langit. Akong pangitaon kini inyong mga request awit makalangit diri sa atong panag-uban. Awit makalangit mga kaigsuonan, ako ang tagaan og pagtaga diri lang sa ato ang panag-uban. Nasaan na kaya ako kung wala si Jesus? Nasaan na kaya ka kung wala ang ating Panginoon? Ang buhay ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Ako ning pangitaon mga kaigsuonan, nasaan na kaya ako? Niya ako aning kantahon mga kaigsuonan alang ni sa ato ang mga pinanggang suking tigpaminaw. Okay, ako ani nga pangitaag pamaagi nga ako ning makantahan mga kaigsuonan ha. Okay. Og mayong pagpaminaw, mayong nga pakiguban sa tanan nato mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyok, Cebu. Ang Dios magpanalangin sa tanan. Ko'y nooy walang direksyon. Hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napabayaan ko. Tagpo ng isip ko'y gulong-gulo. Hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung minsan na napahamak ako, salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, pinango mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Medyo taas-taas mga kaigsuonan ning kantahan. Dili maayo nga dili ihon natin yun makaya. Walang higit sa tulad mo. Ang pag-ibig mo'y kailangan matatanaw. Kaya ako'y makasalanan, di mo ako pinabayaan. Inakay mo ako patungo sa'yo. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa, tinako mo ako.
Kung wala si Jesus mga kaigsuonan sa atong kinabuhi, unsa nakahay atong kahimtang karon? Unsa kahay atong sitwasyon? Ang uban siguro wala nas kalibutan. Kung wala pa si Jesus mga kaigsuonan sultihan ko kamo, kanunay na ay patay. Kay sa wala pa mo abot si Jesus, gamay rang sala sa tao, hukman dayon sa kamatayon. Apan gikuha sa Ginoo ang maong pamaagi aron ang tao matagaag higayon o matagaag chance sa amahan aron makaalagad og makaalagad sa Dios. Kay wala pa gani si Jesus nagpakamatay mga kaigsuonan, kanunay itong patay. Gingharian batok gingharian, nasod batok nasod mga kaigsuonan. Wala maghari ang gugma, naghari ang balaod o giabusaran sa mga tao. Pag-abot ni Jesus mga kaigsuonan, ikaw ug ako nakaalagad og Dios nga mo'y tag-iyas kalibutan. Mao na nga kung wala si Jesus, asa na siguro ta. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Okay, salamat sa awit magalangit. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Awit magalangit, himo ang templo. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban mga kaigsuonan kos Ginoo. Si Jocelyn Oleger, hello po Pastor Gideon, maayo nga buntag sa tanan, dalaygon ang buhing Dios sa imong kinabuhi ug sa tibok nimong pamilya. Pwede request awit na makalangit ang tanging alay ko. Puyo ka diri ka nako ug ako diha tanimo mangandoy ko namupuyo uban tanimo sigun sa saad mo akong dawaton ko ikaw ning kinabuhi ko. Puyo ka diri ka nako ug ako diha. Mayong pakiguban ni Brother Josepino Paran, maayong butag Pastor G o sa tibok nimo nga pamilya. Kumusta, minaw lang ko samtang ga-work, request ko labod. Mayong pagpaminaw pag-usab ni Lini Celeste Labitan, malipay man pod ko makakita nimo mo kanta Pastor, nga malipayon pod kaayo ga-enjoy sa message sa kanta. Aperteg yung pagkataas sa usahay mo laog mo bulag ta sonata, pero okay ra gyud at least nakakanta. May buntag ninyo diha Sister Lini ga sa imo mga kauban diha. Si Sasi Konde mayong nga buntag Pastor og sa tanang viewers. Si Sasi Konde tinuod jud na imo sulti Pastor, kon wala pa si Jesus gubot paslukot. Tinuod daghang kaayong nangamatay na siguro. Kay kanunay patay kung wala pa si Jesus. Si Roberto Luardo, good morning Pastor, watching from Aloginsan. Aloginsan murag diri dapit na Toledo no. Kay murag nakaanak ko dihang lugar. Si Bing Dandan, good morning Pastor, may buntag. Si Bernadette Tabalong Benito, good morning Pastor, request kog song pagkamaayo mo. God bless Pastor, watching from Malita. Pastora Bernadette po. Uy, may buntag nimo diha Pastor Bernadette. Ang Dios paday magpanalangin kanimo. Asa gani dapit ning Malita, naani dapit sa Mindanao. Kumusta mo diha Pastor? Ang Dios magadihog magapanalangin mag-uban kanimo. Si Bong Gigano batot pa, good morning Pastor Gideon og sa tanan mga kanunay nga nagsunod sa imo nga programa. Daghang salamat sa atong langitong amahan nga kanunay nagatiman kanato. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Request ko Pastor o Jesus patawad. Daghang salamat pagbasa Pastor, and God bless. Mayo nga pagpaminaw, mayo pakiguban ni Anib Serenio, mayo nga buntag Pastor, amo nga pinalangga na Pastor. Salamat sa Ginoo. Thank you, thank you. Matot pa diri.
Wishing you more blessings sa imong nga kinabuhi. Unya watching from Sigaboy, Davao Oriental. Salamat kayo sa inyong nga gugma Anib Sirenio. Ang Dios nakakita ug nakadungog sa imuhang mga pulong ug nakakita sa imong kasikas. Una-una dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanini diha. Sa tanang igayon maghari ka. Himo ang templo ko o Dios. Dugay ra kitang gihimong templo sa dihang naabot ang atong Ginoo sa atong kinabuhi ug ang balaang espiritu. Awit makalangit ikaw ang kusog. Palihog ko sa pag-share sa ato ang live ay labi na sa atong hisgutan karon mga kaigsunan mahitungod sa pagkaalagad ni Pablo ingon nga apostol. Muabot pa ang problema, walay mahika pahimula, walay maika kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako. Maayong pakig-uban, maayong pagpaminaw, pag-usab ni Bongganob, maayong buntag ninyo diha ang Dios magpanalangin. Matod pa diri mga kaigsuonan ni Pastor Bernadette Tabalong Benito, Malita, Davao Occidental po, Pastor. Salamat kaayo, Pastor. Ang Dios magpanalangin ninyo, Pastor Bernadette, dili Bernadetta. Pastor Bernadette. Salamat kayo sa imong nga kinabuhi ug ang Dios magpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin magatagbo sa mga buluhaton nga gipil sa Dios imong kinabuhi, ilabi na sa mga buluhaton diha sa simbahan. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa atong mga pinalanggang suking tigpaminaw, ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan sa mga De Villeres family, mga Dinoyo family, mga Pinangga o mga suking tigpaminaw sa FM Radio, Shiny FM 101.3 nga nanuka diri sa Barangay Sardinia, Malaboyog, Cebu. Mayong pagig-uban ni Brother Moses Cardinte o ni Brother Pedro Arsula o sa tanan nato mga kaigsuonan nga nakatuod na gyud sa ato ang FM station nga ilahan ang gi-dial diha sa ilahang mga radio set. Ang 101.3 nga maoy number 1 sa matag Pinoy anan. Tungod kay walay laing gihatod ang mga pulog pagtulunan nga gikan sa Dios nga atong gialagaran. Mayo nga pakiguban ni Tio Pilimon, maayong buntag ninyo diha Tio ug sa imuha nga buutan o nga pinanggang asawa. Maayong pakiguban ni Tio Pilimon Alianik ug sa mga Alianik family, good morning ug maayo nga pakiguban. Ako gidasig ang matag-usa sa pag-share sa ato nga programa through sharing this live program mga kaigsuonan ngadto sa inyohang messenger, dito sa inyohang mga friend, imong mga kaila, ilabi na gyud sa imong pamilya. Sa imong pagbuhat ni ini, dili bugat og dili lisod, sayon ra gyud kaayo ang pag-share ni ini og nakit-an ka sa Dios sa pagbuhat sa ingon. Og ang Dios nga nakakita kanimo nga sa imong pagbuhat gipaambit mo usab ang mga pulong nga imong nadunggan nga gikan sa Dios nga atong gilagaran ikay panalanginan. Alang sa mga suking tigpaminaw sa Shiny FM 101.3 o Shiny FM 95.3, pwede ra gyud kaayo mo mga kaigsonan ng bisita sa ato ang programa. Inyong ablihan ang inyong Facebook account o i-search ang ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili lang kay inyo rang madunggan kun dili inyong yung makitaan. Mayo nga pakiguban ni Lia Cintahan Langit, mayo nga buntag ni mo diha sis, kumusta ang kinabuhing Kristohanon, kinabuhi nga madaogon.
matod pa moabot man ang mga problema, wala gyoy makapahimulag. Aron walay makapahimulag mga kaigsuonan sa atong kinabuhi ug sa Dios, dili gyud nato tuktukan ang problema. Kay kung tutukan man gud ang problema, unya napagaylaing problema, mga kaigsuonan murag di nakakaginhawa. Mauna nga ayaw tutuki ang problema. Ang giingon dito sa Hebreo Kapitulo 12, tutok ta kang Kristo og dili tutok sa mga problema nga di makatabang sa toa. Kana mo tutok tag mga problema mga kaigsuonan. Maka-stress na mga igsuon. Unya makaguol. Unya sa dihang maguol, magsige nagkaguol, dali nang matiguang. Unya dili lang kay daling matigulang ang gipakita diha sa panultihon. Sa libro sa Panultihon Kapitulo 17 bersikulo 22 nag-ingon ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Okay ra nang magsubo pero kanang dili sige. Magsubo ka pero dili nimo pa salo pag-adlaw. Pwede ra ka magsubo sa panahon na di magpudpud di mga kaigsuonan nga kung naay mga kabugaton, naay mga problema, kalitra kag ngisi, mura ra kag napasmo ana. Mubati gyud kag kasubo mga kaigsuonan, lamang ayaw tutuki ang problema kay magsige man ka anag kaguol. Ug sa dihang magsige kag kaguol na yan, plus tutukan na pod og laing problema, naanapoy laing problema mga kaigsuonan na labaw pa kang naguol. Unya ang magsige kaguol mga kaigsuonan, goal ka karon, goal ka ugma, goal ka sunod adlaw, sunod semana, sunod bulan mga kaigsuonan. Ang gipakita sa Biblia, ikaw mo'y magniwang. Ili lang kay ikaw magniwang, inanay nga kamatayon. Ang ipakita sa Biblia mo nang bawal maguol. Inay mong tapad, bawal maguol. Maubitaw na niingon diha sa Pilipos 4 bersikulo 4, pagkalipay kamo diha sa Ginoo usbon ko pagkalipay kamo. Unsaon man aron magmalipayon tataliwala sa mga problema. Dawata nga naa gyud ang problema, di na mahitabo mga kaigsuonan nga magpuyo tang wa gyud problema. Naa gyud ang mga problema mga kaigsuonan, may Pai Freddy Aguilar sa kanta mga kaigsuonan kay matod pa siyang kanta. Ha, tawanan mo ang inyong problema. Mauna nga kinahanglan gyud mga kaigsuonan, dili nato tutukan ang problema, tutukan nato si Kristo nga mo'y solusyon sa problema. Okay, awit makalangit mga kaigsuonan na atong tagaan og pagtagad, tanging alay ko diri lamang sa atong panaguban. Tanging alay ko. Mayong buntag ni Jocelyn Oligar, Pastor Gideon, mayroon akong panaginip. Na ako no sa damgo. Ingon siya na naginip ako ng ahas tapos pumasok sa kubo tapos lumalabas. Din siya kaagad sa kubo. Ako siya gisundan og tingin palabas sa kubo tapos habang gumagapang siya sa punong niyog, pataas unti-unti siyang lumalaki hanggang doon sa dulo sa niyog tapos biglang naging dragon. Siya namubaga, siya bubuga ng apoy. Ano kaya ang ibig sabihin nun, Pastor? Salamat po. Ako ning binasayon, I hope makako ning mabinisaya. Matod pa dire, Pastor Gideon, ano na ko'y damgo, og ang ako ang damgo nga dunay sawa, o niya ni sulod sa amo ang payag, og human, migawas rapod siya dayon, diha gikan sa among payag. Og ako siyang gisundan sa akong mga pagtanaw, hinay-hinay siya nga migawas, diha sa kubo, o niya, human, samtang ningkamang ang maong ihalas paingon sa punuan sa lubi, hinay-hinay siyang misaka, o niya hinay-hinay pod siyang midako, o niya pag-abot dito sa tumoy sa lubi, kalit nga nahimong dragon na, o niya ingon siya, ning paggawas barabag kayo og unsa may buot ipasabot, Pastor. Kining salamat kayo sa imong pag-share, Sister Sister Jocelyn, salamat kayo sa imong paghatag panahon. Kining ahas nagsimbolo ni pagkabakakon or pagkanang pagkamalimbungon. O niya ang dragon mga kaigsuonan nagpakita na gitawag pagpanamastamas.
ang imuhang damgo nagpakita na sa mga problema nga muhasmag sa imong kinabuhi. Apan sa mga problema nga muhasmag sa imong kinabuhi, adunay mensahe ang Dios. Ang ahas, yung pumasok sa iyong kubo, problema yan. Pwedeng salita galing sa iyong kilala o kaha gawa. Yung mga ginagawa ng mga kaibigan mo at sa kapamilya mo o kaha mga salita galing sa kanila, yun ay pumasok sa iyo. Tapos, wag mo lang sundan. Yun ang mensahe galing ng ating Panginoon para makatulong sa iyo. Wag mong sundan. Wag mong sabayan. Yung mga mabigat na mga salita ng binabato sa inyo, wag mong sabayan. Huwag mong sundin. Kumbaga, huwag mong pansinin. Kaya hindi ka ginagawa, hindi ka ginagawa ng ating Panginoon. Wala kang ginawa ng ating Panginoon upang tingnan o bigyang pansin ang iyong mga problema na hindi ka naman makatulong. Only God, ang Diyos lamang ang tabang nato og ang mga mensahe alang kanimo kung doon na may mga mga pulong nga gikan sa imong mga kaila, gikan sa imong mga pamilya nga ilang ibato diha nimo, kana bitawng dauton ka, libakon ka, butang-butangan ka, ayaw na tagda. Huwag mong pansinon. Huwag mong pansinon. Huwag mong pansinin. Galing naman Tagalog to. Huwag mong pansinin mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Munay mensahe kay kung imo nang tutukan, imo nang tagaan og panahon mga kaigsuonan, magkadako na. Damor nang magkadako, damor nang muguba sa imuhang pagkakristohanon. O niya, mas mugrabe pa hinoon. Una, naging ahas, tapos naging dragon. Talagang masama yung panaginip pagtutukan mo yan. Huwag mong pansinin, huwag mong tutukan ha. Kini nga magtagalog tanga di takabalo mga kaigsunan. Ambot lang. Sige lang. At least na maumao na siguro to. Kay arita sa awit makalangit pagkamaayo mo. I hope na akay nasabdan na Sister Jocelyn ha. Panington masatag ni kunani buntag. Ang pagkamaayo sa Diyos. Basta kay ang salita ng ating Panginoon ay maging kanang bitawng makatabang nimo. Ayaw gyud pansina. Ayaw gyud og tutuki bitaw kanang ayaw siya tagda. Kay kun imo na siyang tagdon, damor nimo nang tagdon, damor nang mudako o niya damor nang muhatag og kadaot sa imong pagkakristohanon. Ayaw pansina. Niya iampo na sa Ginoo. Doon ay mga pulong or kaha binuhatan or mga buhat sa tao sa imong mga kaila o sa imong pamilya nga nang makaguba bitaw nimo. Ayaw gyud tagaig pansin. Huwag mong pansinin. Huwag mong pansinin para hindi lumalaki. Hantod sa pagpahulay, Ini magtagalog tang dili kabalo mahirapan tas kalisod. pagkamaayo. Mayo nga pakiguban ni Linlin Maicon. Good morning Pastor Request kog awit makalangit hindi nagkulang. Mulay kang maayo ka. Nako, tudak ko may gininhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Mayo nga pakiguban ni Junior de la Rosa Istante. Good morning Pastor. Lord Jesus Christ always guide sa atong tanan viewers. Amen, no? Salamat kay sa prayer. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi. Suot kaysa sa tanan. Ikaw ang akong papa. Ako imong pinangga.
Maayong nga pakiguban ni Nars Boyan, matot pa maayong nga buntag Pastor Gideon ug sa tanang viewers, listeners, siyempre labaw sa tanan atong buhi nga Dios. Pagkamadasigon kaayo ni Sister Nars Boyan. Ingon siya sa kanunay niya nga pag-atiman kanato, pag-provide kay og walay blessing gikan niya di ta makapadayon until now. Sa pagpaminaw dinhi sa kahanginan, pinaagi sa pagpaminaw dinhi sa kahanginan, pinaagi sa wifi. Og dinhi ko ikaw makaplagi nga nagdala sa mensahe nga walay hugon-hugon, pagsulti, pagdasig, pagbansay, maong thank you God. Pwede request awit makalangit gaksa ko, gaksa kompos gihapon nimo Pastor Gideon, og back up prayer Pastor sa ako anak nga flight now 1 PM si Janelle mo balik na siya work sa Manila. Thank you Pastor. Okay, ubanan sa Ginoo ang imong anak Sister Nars Boyan. Maayo nga pagpaminaw ni matod pa ni Jocelyn Tinsay, Joyven Tinsay. Maayo nga pakiguban. Matod pa, hello Pastor, good morning from Purok Cory, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto Negros Occidental. Shout out lang ko diri sa mga sisters kog kag brothers sa Love Missions Baptist Church upod sa umon na worker Pastor AJ Canlas. Request awit makalangit susiha ang kasing-kasing ko kag ang balaan nga kasulatan didto sa cross. Salamat Pastor. Okay, awit makalangit nga gipang request diri sa ato nga panag-uban. Nunay kang matinod ano. Mayo nga pakiguban ni Naomi Piano Caranel Pastor, paampo nako ako ang pag-umangkon, sige balik-balik ihang na ganana ihang kamot. Mas mayo nga pabutangan na nimo og mga bakterya kana antibacteria. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ko nga maayo na. Si Jocelyn Oligar siya, thank you po Pastor. Basta wag mong pansinin wag mong pansinin. Si Daniel P. Uga, maayo nga buntag Pastor, salamat gayod sa Ginoo nga na ay signal diri sa bukid makapaminaw gyud ko. Wow, ato pakpakan ang Ginoo mga kigsoon no, pagkanindota. Og maayo nga pakiguban ni Lorna Reveliosa. Hello, good morning Pastor Gideon. Praise the Lord. Tan-aw na sad ko di ko live maoni makapadasig og makaligon kanako. Si Joy Panhay, maayo nga buntag Pastor, request pod kog awit makalangit dili ka bayran. Okay, ako nga tagaan og pagtagad ang awit makalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri di ka nagkulang. Akong tagaan ay pagtagad na sulod na ni ubang komersyal diri. Okay, di ka nagkulang. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, Dunay gahulat diri nga awit makalangit o Jesus patawad og doon na pag mga nag-request diri susiha unya kag bala ang kasulatan. Ako raning katahon Jubin kining bala ang kasulatan. Unya dito sa cross. lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan, di ka nagkulang. Kanus aba nato masinatian nga atong Ginoo bisag kanus awa gyud magkulang. Mga kaigsunan, masinatian lamang na sa mga taong tinud-anay nga nagsubay sa pamaagi ni Lord. Pero kung ang tao nga nagtuo wala magkinabuhi sa pamaagi ni Lord, sige nagkulang-kulang. Pagbati sa dana kulang-kulang. Pero kung ikaw ug ako matinud-anon kanon sa Ginoo, labaw nga matinud-anon ang Dios. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban ni Broca Fidel. Matod pa, maayong buntag pastor. Nagminaw og nagtanaw mi diri pastor samtang nagduty diri sa Mang Tinapay sa Tisa Main Branch. Kumusta mo diha, Brother Fidel? Ang Dios pa dayon magpanalangin kaninyo. Ang Dios magauban kaninyo diha. Salamat kaayo. Og kumusta ko diha sa tanan natong mga kaigsuonan og sa imuhang pinalangga nga kauban diha. Sister Christina, kumusta mo diha? Si Raquel Bordin, maayong buntag pastor. O pag-greet ko ni Winifredo Castellanes og si Felicidad Castellanes og sa ihang mga anak si Joseph, si Joan, Janine og si Jackie. Kay ako ni ipanminaw ko ni nila pastor. Salamat. Salamat kay sa imuhang mga kadasig, Sister Raquel Bordin. Si Jocelyn Oligar, mabuti na lang talaga pastor, nakakilala na ako sa Diyos. Kaya hindi ako na lang pinapansin ng mga kwento na hindi nakakabuti. Kaya glory to God, may Diyos sa ako nga aking buhay. Kaya wag mong pansinin yung mga mabigat na mga salita na galing sa mga kilala, kaibigan o pamilya mo. Wag mong pansinin yung mga hindi magandang mga salita, yung mga hindi na magandang gawa o nagawa nila sa iyo. Wag mong pansinin. Ang giingon sa Biblia nga ayaw buhati ayaw basli ang dautan og dautan, basli hinuog maayo. Kana imo silang dadon sa mga pag-ampo, maunay pinakamaayo nga angay buhaton nimo. Ug salamat sa Dios sa imong kinabuhi nga ubanan kaniya sa imuhang pangalagad. Maayo nga pakig-uban no sa matag usa, awit makalangit, o Hesus patawad. Si Sasi, kundi wag mong pansinin, magdasal ka ni Lord palagi at magbasa ka ng Biblia. Basahin mo ng salita ni Lord doon na Salmo 91 niya buong chapter. Ako marami na bisis na naginip ako ng masama yung ginawa ko. Nagdasal ako palagi dahil ang Diyos lang makaligtas sa atin. Kahit ano gawa sa enemy natin at kahit saan tayo, extend His holy hands to save us. Wow. Sa Isaias 59:1 muna nga di po ta magbuhat og dili maayo ngadto sa atong isikataw, labi na gyud sa atong Ginuog sa atong kaugalingon para ang atong mga pag-ampo dunggon pod sa Ginoo. Sinta mo Jesus sa iyong mga anak. Mayo nga pakiguban ni Jacqueline Rogi. Maayong buntag og si Day Marina Candelario. Maayong buntag Pastor Gideon. Maayong buntag sa tanan na minaw karon og sa tanan nga nagtan-aw sa imuhang live karon. Kumusta mo diha Day Maring og kumusta mo si Day Adong Raymond? Nintawag ko kaganina kay nagchat ko ni Ray Marie, katong imong kinamagulangang anak. Nagchat ko niya, nag-video call with me og basig makatawag ko ni Dong Raymond unya kay nitawag ko ni Manoy Nathan, medyo busy siya kay nasa trabaho. Si Daniel P. Uga, shout out ko sa akong mga pag-umangkon gikan ni Kier, Indong Mama Minding Jolo og si Minda og si Batch Dairy lang sa Purok 3 Indulan. Si Gina Kamahalan, amen, praise the Lord, naminaw ko samtang naghulat og tawagon akong pangalan. Turling. Gina Kamahalan, imo nang number. Sige tawag na ka Sister Gina. Bitaw no, nindot pod kayo samtang naghulat ka diha. Naghulat ka nga ayaw ra pod palipat diha kay basi ganina ra ning bagting gitawag na imong ngalan. Ayaw lang gyud palipat ha. Si Wilda Prospero, may buntag, may pagpaminaw. Si Annalisa is Andante, good morning. Bunga na kabutihan. Oh Jesus, dakila ka. Inalay mo ang buhay mo para sa kaligtasan ng iyong anak. Ikaw ay nagbuhay. Mayong
nga pakiguban ni Jeannie Naro Mamites. Good morning Pastor at sa lahat ng anak ni Lord. Glory to God Pastor. Request ako kanta. Tumawag ka. Salamat sa Pastor. God bless. Okay. Salamat kayo sa inyong pakiguban Sister Jeannie. Oh Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Oh Jesus, patawad sa mga kasalanan namin nagawa. Jesus patawad. Okay. Salamat sa mga awit makalangit nga gi-request diri sa ato nga panaguban. Akong katahon mga kaigsuonan ng awit nga gi-request lahutay. Kalisdanan kasakitan doon na maudlanan usayaw kaluya kay mayong mapa angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabuk-at mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan doon na may utlanan usayaw kaluya kay mayong mapa angay ka lang lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinod-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli buka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan doon na may utlanan
Busayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang o lahot ay aron makalabang ka sa pagsulay. Kanang panalangin maangkon mo na. Ayaw kalimot dayga siya. Ayaw imong kaugalingon kung dili dayga ang Dios. Dili ka kapsan sa tanang butay. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalistanan kasakitan, doon na may utlana. Busayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mo lahotay aron makalabang ka sa pagsulay. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko. Kung bisan pa sa akong mga kasakitan, giati man niya ko giambingan. Pagkanindot sa mga awit makalangit. unsa man Mayong buntag, mayong pakiguban, ilabi na ni Matod Padre at si Gina kamahalan sa wala pa pastor oy. Si Jubilin Felix Matod pa mahaw ta pastor oy. Uman akong paniud to. Pagkanindota ani muraga na naman ta sa nagsilingan ra ba. Pastor mahaw. Unya lang ko oy. Matod Padre ni Jubilin Felix mahaw ta ninyo tanan diha. Dire lang ko pastor, mahaw ko sa samtang wala pa nagsugod ang word of God. Bitaw no, hala, usap-usap diag hinay-hinay. O niya tagamtama pod ang sudan nga gikan ni Lord. Sudan nga kanang pagkaon nga sudan gikan na sa Ginoo. Nya kinahanglan na ato nang matagaan gyud bitaw og pagtagad. Kana bitaw nga pagkaon nga gidali-dali. Kana nga dili nang gilamoy-lamoy. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang pagkaon dili usapog tarong. Kana bitaw inig hungit murag lami man lamoy didso. Adlok mahotdan ba? Pero dili na maayo mga kaigsuonan ang mahitabo ana mahimo mga makapaimpatso na. Sige. Si Rizali Mungka Kabugos, morning nga pastor, and to all viewers, God bless sa tanan. Giging simpron mga igsoon matod pa, yes Lord God, wala na ilaing gidaig ko sa tibokong kinabuhi, ikaw lang, amen. Maunay mga mensahe nga angay natong paningkamutan. Oras sa ito nga programa mga kigsonan, alas 10:30 sa kabuntagon. Uban ang ato ang mga kigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa with Shiny FM 101.3. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Moadto na ta sa pulong sa Ginoo mga kigsuonan. sa nabilin nga kinabuhi. Kung naa kay Bible, mas maayo gyud tinuora nga naa kay Bible para imuha nga masundan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Ablihi inyong Biblia diha sa unang Korinto kapitulo 4, naghisgot ni sa pagka-apostol ni Pablo. Unang Korinto kapitulo 4. Ingon din mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mga apostol ni Kristo.
mga alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon din sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 5 ta mo basa. Matod pa din isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo nga gitugyanan sa mga tinagong kamatuoran sa Dios. O kinahanglan nga ang usa ka tinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kagalingon. Tin-aw kaayo nga ang akong konsensya apan wala kini magpasabot nga wala gayod ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Busa ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himoa sa pag-abot sa Ginoo, kay ipadayag niya ang mga daotang tinaguan og ibutyag ang gililong nga mga tinguha sa kasing-kasing sa tao. Niadtong adlaw mo dawat ang tagsatagsa sa pagdaig nga angay kaniya gikan sa Dios. Nindot kayo mga kaigsunan ang mga pulong nga gigamit ni Apostol Pablo aron atong makatunan kung unsa may gipakita niya nga kinaiya sa panahon nga moatubang siya sa mga problema sa iyang pagsunod diha kang Kristo. Dinhi sa iyang sulat mga kaigsunan, sikad siya nga gitawag ni Ginoong Hesus. Gikan sa libro sa Buhat Kapitulo 9, kay didto man nagsugod gyud ang iyang istorya sa pagkakabig niya diha kang Kristo. Diin diha kang Kristo dunay plano ang Ginoo sa iyang kinabuhi, og dili lang sa iyang kinabuhi kundi sa tanang tao sama kanimo. Ikaw og ako giklaro sa iyang mga sulat og diha sa Biblia mga kaigsunan ngang matag tao nga natao og nahimugso sa kalibutan hangtod karon nga buhi pa, dunay katuyuan og dunay plano nga nung gibuhi ka. Dili aron magbisyo ka, dili aron magtagbaw kas mga butang nga dili makatagbaw nimo, kay walay butang nga makatagbaw sa kinabuhi sa tao. Pwede masyang malipay mga kaigsunan, sultihan ko kamo ang tao maibog siya sa mga butang ug mamangandoy siya sa mga butang, pwede na niyang pangayoon o paningkamutan ug moingon siya siyang kaugalingon, maangkon lang nako ng butanga, okay na gyud, kontento nako. Pero sa padihang nangandoy pa lang siya. Pero ang tinuod nga kahimtang sa tao, walay butang nga makatagbaw kaniya, walay butang nga makapakontento kaniya. Sa iyang pagpangandoy, sa atong pagpangandoy sa mga butang, siguro makaingon tang makontento na ta kung maangkon na natong butang nga atong gipangandoy, nga atong gikinanglan sa atong pagpuyos kalibutan, sa diha nga nangandoy pa lang ta. Nga makaingon ta mga kaigsuonan, igo na gyud. Pero sa dihang mo abot ng butang nga atong gipangandoy ug ato nang nagunitan o kaha ato nang naangkon, mangita na pug kaglaing butang. Buot ipasabot mga kaigsuonan, gikan kaniadto sa bata pakita hangtod na himong batanon, hangtod nga nahamtong natigulang na ning uban mga kaigsuonan. Bisan kinsa nga tawo nga naminaw nini mong programa, makaingon gyud insakto gyud nga wa gyud butang nga makatagbaw sa tuwa, gawas lamang sa presensya sa Ginoo. Mga igsuon kos Ginoo, giklaro ni Apostol Pablo nga sikad sa iyahang pagdesisyon, pagsugot sa tawag sa Ginoo. Kay gitawag man siya og gipili sama kanimo nga ikaw og gitawag usab. Apan giklaro sa atong Ginoong Hesus, diutay ra ang nipili. Diutay ra ang gipili. Kay nganuman daghang gitawag, tanang mga tao sa tibuok kalibutan nakadungog sa mga pulong sa Dios og nakadungog sila nga dunay Dios nga nahigugmag kanila. Dunay namatay sa ilahang kinabuhi aron sila makalagad og Dios, apan dili tanan nga natawo nakadungog ni response sa mensahe sa Dios. Pero bulahan kay ka nga mi-response sa mensahe sa Dios. Bulahan kayo ka nga naminaw na mati sa pulong sa Ginoo, kay si Jesus miingon, bulahan tong naminaw og mintuman. Kay sa panahon nga maminaw ka sa mga pulong mga mensahe sa Ginoo, ang pagtuo nga maoy makaluwas sa tao moabot gayud na nimo. Mausab ang dagan sa imong kinabuhi, mausab ang hitsura sa imong pagkatao nga kaniadto dunay bisyo, apan sa diha nga makabaton kag pagtuo gikan sa Ginoo sa mga pulong nga imong nadunggan og nadungog sa matag karon og unya nga naminaw ka sa aning programa mga kaigsultihan tika. Ikaw mismo makasaksig makapatikod sa kausaban sa imong batasan, sa imong kahintang, sa imong Pinoy-anan nga kaniadto gubot og guliyang ang imong mamatikdan, apan karon nga nanakas pagpangalagad sa Dios ang kalinaw, kalipay og pakigdait kanunay mabatonan.
Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi mga kaigsuonan, sama ni Apostol Pablo gikan sa iyang pagsugod diha sa libro sa Buhat kapitulo 9 hangtod sa mga sulat niya sa libro diha sa Biblia, nagpakita nga kanunay siyang nagmadaugon. Apan wala magpasabot mga kaigsuonan pagkanindot sa mga pulong nga iyang gigamit, kanunay nagpakita si Apostol Pablo og pagkamapaubsanon. Nga matod pa sa iyang istorya mga kaigsuonan, ingon siya nga versikulo 4, tinaw kaayo nga ang akong konsensya, apan wala kini magpasabot nga wala gayod ako'y sala. Usa kini kapulong nga angay tutukan. Dunay duha ka mensahe nga pwede nga mabatunan sa tao o pwedeng gamiton sa tao. Moingon ang tao si Pablo gani na amang gani sala. Yes, si Apostol Pablo wala magpakita mga kaigsuonan nga kanang pagpanghinambog. Wala siya magpakita mga kaigsuonan nga dili na gyud siya makasala. Pero iyang gipakita nga sa iyang gidaladala nga lawas, posibilidad nga pwede siyang makasala karon og ugma sunod adlaw siyang kinabuhi apan ug giubanan niya pagpaningkamot. Matod pa sa uban niya mga sulti mga kaigsuonan ko sa Ginoo, iyahang giubanan pagpaningkamot. Matod pa, asa ganito nabasa mga kaigsuonan diha sa unang Korinto kapitulo 9. Unsay giingon dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo? 20 versikulo 21. Unang Korinto kapitulo 9 versikulo 21. Sa mga dili Hudiyo nagkinabuhi ako nga sama kanila nga dili ilalom sa balaod sa mga Hudiyo aron makabig ko sila. Wala kini magpasabot nga wala ako magtuman sa balaod sa Dios kay pagkatinuod ubos man ako sa balaod ni Kristo. Diha sa huyang sa pagtuo nahimo akong huyang. Nakisama si Pablo sa mga huyang nga pagtuo nga nahimo po siyang huyang. Sama kanila aron makabig ko sila. Busa uyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang pamaagi. Grabe ang pagpaubos ni Apostol Pablo. Gitinguha niya nga makabig og maluwas yun ang tanang tao. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, dili tungod sa simbahan, dili tungod kay Katoliko ko, Iglesyang Kristo ko, Sabadista ko, Assembly, Protestante ko, dili na mao'y rason. Nganong gibuhat ni Apostol Pablo ang tanan aron maluwas niya ang tao. Gibuhat niya dili tungod sa ngalan sa karatula, kundi tungod sa maayong balita. Kay diha sa maayong balita maluwas o mabag-o ang kinabuhi sa tao. Apan diha sa karatula mga kaigsuonan daghang mga tao nga perti ng garbusa, perti ng pagkagarbuso kayo. Ingon dinhi, sa walay duha-duha na sayod ako nga lumba, sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan. Kinsa man ang gantihan, katulamang mudaog. Ingon diha sa gipadayag mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mudaog bistihan. Hatagag bisti. Dili paspason ang ngalan sa libros kinabuhi, apan ang dili mudaog papason ang ngalan sa libros kinabuhi. Muna ning usa sa walay duha-duha na sayod ako mo nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan. Wala magpasabot usar ka tawo ang mudaog. Ikaw ug ako pwede tang mudaog basta kay mo padayon ra gyud ta sa pagpangalagad sa Dios, sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Igsuon ko sa Ginoo, ikaw ug ako gihatagaan na tagkadaugan. Atong ikinabuhi ang kadaugan nga gihimo ni Jesus dito sa cross, nga iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron ikaw ug ako kanunay magpuyong madaogon. Ang tao nga magbadaogon og nagmadaogon gikan sa iyang pagdawat og pagtuo ni Jesus Christ, wala magkinabuhi sa bisyo, wala magkinabuhi sa sala, wala magpahiuyon ni mo buhat og bisan unsa. Ingon si Apostol Pablo, busa paningkamot kamugdagan aron gantihan kamo. Versikulo 25, ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina. Kinahanglan mga kaigsuonan, kinaamantas lumba sa pagpangalagad sa Dios. Kinahanglan atong iinsayo kanunay, atong i-practice kanunay, atong bansayon ang atong kaugalingon sa disiplina. Unya dili lang basta-basta nga disiplina ang gipakita ni Apostol Pablo, higpit nga disiplina, stricto mga kaigsuonan.
diha sa eskwelahan, sa nagalaing mga kurso, mga kaigsuonan, sa ato mga kabatan-onan nga nag-eskwela diha sa mga kaeskwelahanan, mga kaigsuonan na asilay mga gitawag nga disiplina. Apan diha sa Ginoo mas higpit dapat ang disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat sa purong-purong nga malaos, apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa daganan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. Gimanso ko ang akong lawas, gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway, human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga. Dinhi mga kaigsuonan sa gisulat ni Apostol Pablo diha sa kapitulo 4 sa unang Korinto, mga kaigsuonan, dinhi gipakita nga grabe ka mapaubsanon si Pablo. Wala siya mo angkon, mga kaigsuonan, nga wa na gyud siya sala or dili na gyud siya makasala. Apan gipakita niya, mga kaigsuonan, sa iyang pag-angkon nga dili man tuod siya, wala siya makasiguro nga dili siya makasala or wala siya sala, mga kaigsuonan. Apan sa uban niyang mga libro nagpakita siya, mga kaigsuonan, nga giubanan niya ang pagpaningkamot. Gidisiplina niya ang iyang kaugalingon. Gibansay niya ang iyang kaugalingon sa lain nga mga pulong nga iyang gigamit. Gimanso niya. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, yes, tinuod. Kung wala tay disiplina sa atong pagkakristohanon, sa atong pag-ila nga adunay Dios, makasagid ka. Ano ang kinahanglan sa atong pagkakristohanon? Una natong katunan ug bansayon sa atong pagpuyo ninaong sa kalibutan, doon na tay higpit nga disiplina. Kitay mo manso sa atong kaugalingon. Kitay mo desisyon. Mga kaigsuonan, dili kay mo ingon tang mansuha ko Lord, bansaya ko Lord. Ikaw ug ako mao'y gitagaag katungod nga mo bansay, kay ikaw ug ako mao'y gipialag kinabuhi. Gipialanta sa Dios og kinabuhi, kitay magdumala niini. Wala ni ipial sa Dios sa atong kinabuhi aron dumalahon ra pod sa Dios. Ikaw ang mudumala niini sa pamaagi sa pulong sa Dios. Kung imo bang ikinabuhi ang pulong sa Dios, ato bang i-apply ang mga mensahe sa Dios? Ikaw ang gipialan o ni ang Dios ra po'y patrabaho o nimo? Ikaw mo'y gipialan, ikaw mo'y gisaligan, dapat ikaw ug ako mao'y mo amping, mao'y mo atiman ni ining lawas nga gipial sa Dios aron maalagaran nato ang Dios. Unsa may mga pamaagi aron magmadaogon ta? Ikinabuhi ang Biblia. Unsa may mga pamaagi aron maikinabuhi ang Biblia? Tun-an og pamalandongan. Ang pangutana, tanan bang mga tawo nga nagtuog Dios na malandong sa pulong sa Dios? Kasagaran nga ang gipamalandungan mga pulong mga tao. Mala ba unsa bay gi-entertain sa mga tao karon? Mga pulong ba sa Dios o mga pulong sa mga tao? Ang mga pulong gani sa mga tao mo'y atong entertainon, mga kaigsuonan mo'y atong atimanon. Maguba ang atong kasing-kasing. Maguba ang atong una-una. Kay ang mga pulong sa tao, mga kaigsuonan, wala na magkahiusa, wala na magkauyon. Nagkalain-lain ang mga opinyon, ang mga komentaryo sa kinabuhi sa tao, ang mga mensahe sa tao. Pero sa mensahe sa Ginoo, mga kaigsuonan, puno sa gugma, puno sa grasya, puno sa kalipaw, puno sa kalinaw. Muhari ang pakigdait kung ang pulong sa Dios kanunay natong pamalandungan. Og sa diha nga pulong sa Dios ang atong mapalandungan, sultihan ko kamo, mga kaigsuonan, gaan nato ang pagkinabuhi niini kay naa man tay makatunan. Bless kayo ka nga kanunay kang nakadungog sa pulong sa Dios. Bless kayo ka nga kanunay kang gibasahan sa pulong sa Dios. Kanunay kang gisiran sa pulong sa Dios. Bless kayo ka. Ako mga pagdasig, ayaw kawa nga, ayaw usika ang panalangin nga miabot sa imong kinabuhi. Nga dunay nagwali nimo, dunay nagtudlo nimo, aron ka mo daog, aron ka makalampos sa imong pagpangalagan sa Dios. Kay dili gayud mo lampos ang tao nga muundang dihis pagpangalagan sa Ginoo. Ang tao nga mupadayon hangtod sa katapusan sa iyang gininhawa, nga nangalagad siya sa Dios, siya nga tao nga makasulod og langit sumala sa Biblia. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, si Apostol Pablo, usa siya katao nga gitawag ni Jesus Christ. Usa sa katao nga gipili ni Jesus Christ. Ug sa tanan niyang mga lakaw gikan sa iyang pagsugod og makapila siya ming panaw, bit-bit balo niya ang mga pulong sa Ginoo, di nakapalig-on niya ang mga saad sa Dios. Sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, dapat ang makapalig-on nato ang pulong sa Ginoo. Dapat ang makapalig-on sa atong kinabuhi, mga kaigsuonan, ang mga saad sa Dios.
dili ang mga saad sa tao. Importante mga kaigsuonan ang saad sa Dios. Mo'y ato ang maikinabuhi, mo'y atong tipigan, mo'y ato ang hinumduman bisan asa taning naong sa kalibutan. Kay maunay makapalig-on sa ato ang pagtikang sa mga mensahe sa Dios nga mo'y atong gialagaran. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi, nga dunay tao nga nagipadala ang Dios sa imong kinabuhi. Sa imong kinabuhi mga kaigsuonan, daagay ni nagwali, dunay na gani nagtudlo nimo, dunay mga tao nga nagsakripisyo sa ilang panahon, sa ilang kusog, sa ilang tingog, alang kanimo, nagpakita na gagiatiman ka sa Dios. Nagpakita na gagihigugma ka sa Dios. Nagpakita na mga kaigsuonan nga ang Dios na kanimo. May akong mga pagdasig, ayaw usiki ang paghigugma sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw usiki ang pag-atiman sa Dios sa imong kinabuhi. Kanang gipadadaan ka sa Dios og mga magwawali. Kanang gipadadaan ka sa Dios og mga magsasangyaw. Nga walay laing gisangyaw ang pulong sa Dios. Walay laing gitudlo ang mga pamaagi sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios. Usa ka na ka mga ilhanan nga giatiman kas Ginoo. Usa ka na ka mga ilhanan nga gipangga ka sa Dios. Busa ayaw kawa nga ang gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, tagaay nigbili, tagaay naggibugaton. Kung naa may bili ang mga butang nga naa nimo karon nga mawagtang og biyaan lang nimo, hatagig bili ang gibuhat sa Dios nga dili gayud mawagtang og dili mahanaw. Miingon si Jesus, mahanaw man ang langit og ang yuta apan ang pulong sa Ginoo magpabilin. Hinumdumi ang pulong sa Dios, puno na sa iyang mga saad, puno na sa iyang mga pamaagi aron dili ka magkalisod, aron dili ka mahimong alaot. Ang mga pulong sa Dios miabot sa kinabuhi sa tao, dapat tagaag bili kay maunay mo hatag og kinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ako moingon kanimo, congratulations, di nakabati kas pulong sa Dios nining tagna. Pamaagi aron ka makapadayon sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, bitbit og balon sa mga alagad sa Ginoo nga gipadala sa Dios imong ginabuhi. Ayaw isipa ang mga magwawali nga Dios. Ayaw isipa nga ang mga magwawali idolo na nimo. Ayaw dayga. Pwede nimong magpili kang magwawali, pero ayaw dayga. Ang Dios lamang mao'y atong daygon. Dili maayo nga doon na tayo idolo sa atong kasing-kasing. Kay usa ka na kapaagi sa pagsimbag Dios-Dios. Daw sama ka nga naa kay Dios-Dios sa imong kinabuhi. Wala tay laing Dios sa atong kinabuhi kundi ang atong magbubuhat. Ang nagbuhat nimo, ang nagatiman nimo, ang nagbantay nimo, walay lain ang Dios nga nagpahimugsog, nagpakatao kanimo. Mao na niingon si Apostol Pablo, isipa kami nga mga sulugo ni Kristo. Ayaw kami isipang Dios. Ayaw kami isipa nga unsa pay mga pagtan-aw ninyo nako. Isipa kaming mga sulugoon sa Dios. But ipasabot mga kaigsuonan, ang tao nga muila nga kini gipadala sa Dios, tao ni nga dunay respeto sa Dios. Kung ikaw mga kaigsuonan nangalagad og Dios, og dunay gipadala ang Dios mga kaigsuonan sa imong kinabuhi, ayaw ibaliwala ang gipadala sa Dios sa imong kinabuhi. Atiman na siya. Kung dunay mayor nga mopadalag tao sa imong kinabuhi, unsaon man nimo ang tao nga gipadala sa mayor sa inyong lungsod, mayor sa inyong syudad, nga gipadala alang nimo, nga naghatod og mensahe sa mayor sa inyong lungsod, mayor sa inyong syudad, inyo nang atimanon. Ayaw sila ilhang kriminal, ayaw tuuhi nga mangingilad. Muna niingon si Apostol Pablo, isipa kami nga mga sulugoon ni Kristo, nga gitugyanan sa mga tinaguang kamatuoran sa Dios. Kay ngano man, dunay mga tao nga gisangyawan ni Apostol Pablo, nga gilutos siya, nga giplanuhan siyang patyon,
nga giplanuhan siya nga panamas-tamasan, mga tao nga hiwi og mga panghuna-huna, mga tao nga lahi og mga panghuna-huna sa panahon nga adunay magwali. Di ba daay mga tao, mga kaigsuonan, nga lahi og mga panghuna-huna? Sa dihang dunay mga magwawali diha sa mga sakyanan, dunay mga magwawali diha sa mga kadalanan, dunay mga magwawali bitbit ug balo nila ang mga mensahe sa Dios aron pagsangyaw, pagpahinumdo, pagpasidaan, pagpahimangta sa mga tao, apan ang mga tao makadungog dili pareho og panghuna-huna. Dunay mga tao nga maghuna-huna nga kini nangwarta na sa ni. Dunay mga tao moingon nga kani nagnegosyo na ni. Dunay mga tao, mga kaigsuonan, nga moingon nga daghan kayong mga bati nga mga pulong. Mao ni giingon ni Apostol Pablo. Gusto sa Dios nga sa imong kinabuhi, nga sa panahon nga dunay muwali kanimo, sa panahon nga adunay musangyaw kanimo, sa panahon nga adunay mutudlo sa mga pulong nga mo'y imong kinabuhi, mo'y atong kausaban. Isipa nga sila pinadala sa Dios. Isipa nga sila pinadala og pinayalan sa mga mensahe sa Ginoo, og ang mga mensahe sa Dios dili lamang alang kanila, dili lamang alang kanako, kundi alang kanatong tanan nga gipakamatyan ni Jesus aron kita maluwas og makaalagad og Dios. Muna niingon si Apostol Pablo, wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo. Kadini gipakita mga kaigsunan sa mga lakaw ni Apostol Pablo, sa mga biyahe ni Apostol Pablo, gikan sa unang panaw, ikaduhang panaw, mga kaigsunan, ngadto na sa ikatulong panaw, nasinatian ni Pablo ang kalisdanan, nasinatian ni Pablo ang mga pagsulay. Grabe ang mga nasinatian ni Apostol Pablo. Gipanamastamasan siya, gilibak siya sa makadaghan, gidaot siya sa makadaghan, gibutang-butangan siya sa makadaghan. Kung nasinatian ni Apostol Pablo, ayaw katingala kung nasinatian po ninimo sa imong pagkakristohanon. Ayaw katingala og ayaw isipang talagsaon kining mahitabo sa imong kinabuhi. Kay gipasidan-an na kita ni Hesukristo diha sa iyang wali sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 11 hangtod sa bersikulo 12. Nga moabot gayud ang panahon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, nga butang-butangan ta sa matang sa sala. Daog-daogon og lutuson ka, apan pabilin nga mapailubon, pabilin nga matinud-anon sa Dios, ug ayaw balusi ug dautan ang mga tao nga nagbuhat sa ingon. Higugma sila diha sa imong mga pag-ampo. Dawata nga duna gayoy mga tao nga sama niini. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sultihan ko kamo. Dili sayon ang tao nga gipili sa Dios aron pagpadala og mga mensahe, aron pagdala bitbit sa mga pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa tao. Kadaghan kay ng mga batik nga mga pulong, mga batik nga mga istorya nga ilang masinatian. Usa sa mga mensahe nga angay natong tipigan, ayaw tutuki ang problema, ayaw entertina, ayaw gayon tagda ang mga problema, kay dili na makatabang nila. Tutuki, entertina ang mga mensahe sa Dios. Taga-iglawag ang Dios sa imong kinabuhi. Paghimog mga pag-ampo, paghimog mga pagdaig sa Dios alang sa iyang himaya, dayga ang Dios. Pangayoa sa Ginoo kung mahimo ang kaluwasag kapag-uhan ini mga tawana. Kutob sa mahimo samtang buhi pa ang mga tao nga nagdaot kanimo, og samtang buhi pa ang mga tao nga nagbutang-butang kanimo. Pabilin nga papobsanon, pabilin nga malipayon sa pagdangop sa Dios o pasalamati ang Dios sa tanang mga panghitabo sa imong kinabuhi. Mo na niingon si Apostol Pablo, mga kaigsuonan, wala ako mabalaka nga hukman ako ninyo o sa bisan unsang tawhanong hukmanan, kay wala man gani ako maghukom sa akong kaugalingon. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kung unsa may nasinatian ni Pablo sa iyang pagkaapostol o sa iyang pagkaalagad sa atong Ginoong Jesucristo, ayaw tuuhi nga dili ni sad nimo masinatian. If you follow Jesus, maka-experience ka ni ining mga matang sa sitwasyon. Kay si Jesus miingon, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 11, nag-ingon siya, usa kini kawali nga gihimo ni Jesus sa tanang mga tao nga naminaw og ala sa iyang mga tinunan.
Bulahan kamo kon biay-biayon daog-daogon sa mga tao. Bulahan kamo nga biay-biayon daog-daogon sa mga tao, butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila ni ini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Igsuon ko sa Ginoo kung mao ni imong nasinatian sa imong pagkakristohanon, ayaw isipa nga nag-inusara ka. Daghan ta. Kung tinud-anay kang nagmatinud-anon sa pakinabuhi sa pulo nga naas Biblia, masinatian nimo ang giingon ni Hesukristo. Unang ayaw katingala og ayaw isipang talagsaon kini nga mahitabo sa imong kaugalingon, kay tinuod ka gani nga naglakaw sa mga pulong sa Ginoo. Duna gayoy mga mubutang-butang nimo. Dunay mga taong maglagot nimo. Dunay mga tao nga isalikway ka, dauton o gubon ka. Pero ayaw kabala ka, kay ang Dios nga nagtan-aw sa imuha gamahanan ni bisan kinsa. Dili ka niya itugot nga mapukan ka. Dunay saad ang Dios nga dili mo sugot ang Dios nga dili ka magmadaugon. Usa ka mga mensahe nga angay natong tipigan. Pabilin lamang kang Kristo. Si Jesus miingon diha sa Juan 15, kung dili mo pabilin kanako, dili mo kapamunga. Apan kung magpabilin kamo kanako, makabunga kamo. Og sa inyong mga bunga, ingon pagid siya, makahimo kamo sa pagpangayo, samahan og inyo ning madawat. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Si Apostol Pablo, daghan kay isang mga nasinatian. Ingon siya din his 4, tinaw kaayo ang akong konsensya. Apan wala kini magpasabot nga wala gayod ako'y sala. Ang Ginoo ray maghukom kanako. Pero wala magpasabot nga si Apostol Pablo nagpakasala. Tungod kay giangko niya nga wa say sala. Giangko niya nga naasay sala. Pero wala siya magpakita nga nagpakasala siya. Ang iyang gibuhat, gimanso niya ang iyang kaugalingon. Gitrain niya ang iyang kaugalingon. Unsa may mga buhat nga nagpakita nga gimanso nimo ang imong kaugalingon? Imo baning natugkad og imo baning makita sa imong kinabuhi? Giunsa man nimo pagtrain ang imong kaugalingon? Giunsa man nimo pagmanso ang imong kaugalingon? Ug kanus aman nimo pwedeng mansohon? Kanus aman nimo pwede nimong bansayon ng imong kaugalingon? Mga kaigsuonan, maghisgot yan itag manso. Ang karabaw ragyoy pwede natong ma-example. Ang karabaw mga kaigsuonan dili na pwede natong tawgon nga gimanso kung ato ra nang tan-aon. Dili pwede mga kaigsuonan nga moingon ang tao gilawig lagi ng kalabawa diha. Dili pud moingon ang tao nga imong gipangutana, gimanso na brad, gimanso din ng gilawig man na. Ang pulong gimanso nagpakita na sa kahimtang sa usa ka karabaw nga gisangunag yogo. Gibutangan og balsa o niya gipaklakaw-lakaw dias kadaruhan hangtod nga ang yogo og ang kadena or kahapisi nga gikutay dito sa yogo gibutangan na og daro. Og samo apa na bargas. Daro ang hangtod nakakaton. Kon gimanso ni Apostol Pablo, bot gipasabot, do na say gisangon. Dunay nagsangon niya. Walay lain si Jesus Christ. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, ingon siyang gimanso, nako ang akong kaugalingon. Dunay siya'y gipakitang desisyon. Kanang gimanso nako, that is a decision. Dapat mo desisyon ka. Lord ni ako, gamit ako. Lord ni ako, ipadala ko. Like ni Isaias, mingon siya, ni ako, ipadala ko. Dili kay tawgon kas Ginoo brad, manimbata brad, busy ko pastor. Ang tinuod mga kaigsuonan nga nagmanso sa iyang kaugalingon. Sa panahon mo ingon ang Ginoo,
pagtuog Bible, yes Lord. Tudluan ka na kog Bible, yes Lord. Yes pastor. Dili kay daghan kayo mga tao maingon, apil ko sa group chat pastor kung gusto ko makakaton, asa maninto nga. Mao na inyong gipakita sa Dios. Tinuod mga kaigsunan, daghang gitawag. Og daghang miingon, buot kong mo sunod nimo Ginoo. Apan papauli asa ko kay bag-o pa ming gikasal. Dunay mga tao miingon nga, gusto kong mukuyog nimo magtutudlo pero kay bag-o pa kong nakapalit og baka, unya na lang. Doon na po'y miingon, papauli asa ko sa ako ang ginikanan kay mananghid sa ko. Doon na po'y miingon nga, papauli asa ko kay kuyog sa ko sa amo ang minatay. Sa itubag ni Jesus, pasagdi ang mga patay nga mulubong sa ilang mga minatay. Unsa may buot ipasabot ni Jesus sa pagsulti ni ini? Dili aron pagpakita walay respeto, no. Kundili ang imong desisyon dili dapat unya-unyaon. Dili dapat mo desisyon ka unya lang. Dapat desisyon ka. Dili kay ugma unya karon mo desisyon ka. Daghang ang mga tao mga kaigsuonan nga mo desisyon pero wala sa kasing-kasing. Daghang mga tao na dasig apan lisod ang pagbuhat. Pastor, paapel kong group chat. Tinuod na oy. Ang uban gani tungod sa kadaghan ako nang gibalibaran. Apan pilaray nintunga. Unsa may rason sa mga taong wala manunga? Basig apil ka. Unsa may maani nimo? Unsa may makuha nimo niini? Sultihan ti ka mga kaigsunan. Kung nagtuon kag Biblia og namalandong kaigo ra ka sa kana bitang tinguha, wala nimo buhata, mura ra kag nagdamgo, wa gyud kay maani. Kung nangalagad kas Ginoo wa kay gibuhat, unsa may imong anihon? Ang prinsipyo sa Biblia mao ni, isa ka makaani, do na kay gitanong. Unsay imong gitanom, imo nang anihon, ug unsay imong gibuhat, mo na imong angkonon. Mo na imong dangatan. Dili na pwedeng balion. Dili na pwedeng baliktaron mga kaigsunan. Pag gusto kang dunay anihon, dapat duna kay gipugas. Si Jesus mo balik. Dili siya mo balik aron pagganti sa imong mga pulong. Aron pagsukli sa mga pulong nga imuhang gisulti. Kay ang mga pulong nga imo rang gisulti wala nimo buhata, dili na matawag nga dunay bunga. Si Jesus mo ani aron pagdalaganti sumala sa mga nabuhat. Sumala sa mga binuhatan sa matag tao, maayo man kinig dautan. Kon ang buhat sa tao maayo, mga panalangin sa Dios ang giandam sa Dios. Apan ang buhat sa tao dautan, kamatayon ang iyang dangatan. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo dinhi giklaro ni Apostol Pablo. Ingon siya diha sa bersikulo 5 busa, ayaw kamo paghukom kang bisan kinsa sa dili pa moabot ang hustong higayon. Ang katapusang paghukom unya na himoa sa pag-abot sa Ginoo, kanang rapture. Human sa rapture, mahitabo dayon ang ikaduhang pagbalik ni Jesus. Ang pagbalik ni Jesus, ang pag-abot ni Jesus, mauna na time nga gitawag hukman sa Dios. Unya ang paghukom sa Dios mga kaigsunan, sultihan ko kamo, dili pinasikan sa karatula. Wala gyud mo ingon ang Ginoo nga ikaw kay Katoliko man ka, maluwas gyud ka, kay namimoro makas Katoliko. Wala gyud na mo ingon ang Dios, ha. Wa gyud na mo ingon ang Dios des Biblia. Nga mo ingon nga ikaw kay Iglesia Cristo man ka, assureball na luwas gyud ka. Baka kung naay mga tao nga magtudlog sa man, ayaw pa ilad. Ayaw gayud pa ilad. Kay daghan kayo mga tao nga nagtuo nga maluwas tungod kay Katoliko sila. Doon na po'y mga tao nga nagtuo maluwas sila kay Iglesyang Cristo sila, kay Sabadista sila, kay Protestante sila, kay Baptist sila, Assembly sila. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, bisag hutdon ni mugbasag Biblia, wala gyud mo ingon ang Dios nga maluwas ka kay mimuro ka ng simbahana. Pero doon ay giklaro si Jesus, maluwas ka kung sa imong pagtuo sa Dios
wala ka magpuyo sa sala. Wala na ka magpakasala. Mao nang ikaw ug ako giluwas ta sa atong Ginoong Hesus ug tudluan ta sa pulong sa Ginoo kay pinaagi niini maandam og mas sinangkapan ta sa pagbuhat og maayo. Klaro nga pag-istorya kining ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. Akong balikon sa diha nga mobalik si Jesus after rapture, human sa rapture, kay dunay gipakita si Apostol Pablo nga dunay tukmang paghukom. Mao nang ikaw ug ako dili pwede nga moingon ko nga prihaan ang ubang mga magwawali labi na kung dunay boreal. Ingon dayon ang magwawali kung naay hayaon bitaw para pagdasig kunuhay sa mga tao, pero kung imong lantawon gilibungan na niya ang mga tao. Ang mga tao pong wa po'y kahibalo, wa po'y tuntuon sa bala, wa po'y tuntuon sa pulong sa Ginoo. Moingon po dayon, amen pastor, amen, amen pastor, amen. Ingon ang pastor, kaning atong igsuon kay nakit-an man ako ni nga nagkuyog-kuyog diha sa simbahan, sulod-sulod man ni simbahan, kini luwas gyud ni. Ingon po ang mga tao, amen pastor, amen, amen. Mao ba na gipakita sa Biblia? Mao ba ni gitudlo sa Biblia nga pwedeng mohukom ang pastor nga kining bayhana, kining tawhana maluwas ni kay kakuyog-kuyog gasulod-sulod og simbahan? Pagkawa ayo nga pinulungan. Saag. Dagahan nga mga nasaag nga mga tao tungod sa waling dili mao. Imagine ingon ang Biblia ayaw paghukom. Di ka pwede nga moingon nga maimperno ka. Di ka pwede moingon nga nalangit na siya. Ang Dios ra, matod ba ni Apostol Pablo? Ang Dios ra, bisan gani siyang kaugalingon, wa siya mohukom. Mao nang dili siya angay mabalaka. Hukman ni bisan kinsa. Kay bisan sa iyang kaugalingon, wa siya maghukom. Kay ang Dios ra'y makahukom niya. Ayaw kahadlo kung hukman ka sa mga tao. Ayaw kaguol. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ayaw kaguol. I-share kini mga programa aron sa makanimo makamatngon ka. I-share ni nga ato ang live mga kaigsunan. Kay dinhi sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Walay pugong-pugong dire. Walay tik-tihik, walay ikog-ikog dire. Kay dili makatabang ka ng ikog-ikog. Unsay kamatuoran nga gisulat sa Dios diha sa balang kasulatan diri sa atong programa kanunay gihisgutan. Bit-bit nako ang Biblia. Gitun-an ko kini. Gipamalandungan nako sa makadaghan o gipangayo nako sa Ginoo ang mensahe nga magikinahanglan kanimo. Kay ikaw ug ako gihigog matas Ginoo. Gihigog matas Ginoo mga kaigsunan. Munang dili nato sayangon ang gugma sa Dios. Dili nato ni abusaran. Balikon nako, daghang kay mga pastor o mga magwawali nga moingon dito slungon kining atong igsuon nalangit yun kay naluwas yun kay nagsulod-sulod man ni simbahan, nagkuyog-kuyog man ni simbahan. Ingon mang Biblia ayaw paghukom. Isulti ang mensahe sa Dios. Unsa may mensahe sa Dios? Katong mga tao nga nagwali gani, nagpagawas og yawa, nag-ayog masakiton sa ngalan ni Jesus, unya sige ra gani pagpakasalat, di man gani malangit. Nya kanino ang mensahe sa pastor nga moingon nga kani kay nagsulod-sulod ning simbahan, nagkuyog-kuyog ni malangit ni pagkaway batasan. Nganong moingon kung pagkawalay batasan, giilad niya ang mga tao. Ayaw pa ilad. Ayaw pa ilad. Gatuo ka nga may sulod ra ka grupo og naa na kay karatula, naa na kay simbahan, luwas na ka. Usa na kabakak ka mga wali nga dili nimo makit-an sa Biblia. Gusto kang maluwas, tarunga ang imong pagpuyo. Kung bana ka, tarunga ang imong pagkabana. Kung amahan ka, tarunga ang imong pagkaamahan. Kung inahan ka, tarunga ang imong pagkainahan. Kung anak ka, tarunga ang imong pagkainahan. Kay diha na tan-aon kung angayan bakas langit.
biyai ang bisyo, aron biyaan nimo ang bisyo, desisyon ni dayon. Ayaw pagdesisyon sa uban. Dili kay mo desisyon ka, nibiya ko sa bisyo kay kuan man, kanang bulagan manggugugod og dili ko mobiyas bisyo. Desisyon na sa uban. Ang uban mubiya sa bisyo tungod kay nagkasakit, desisyon sa sakit. Dili man na mao. Isa ka mo desisyon isa ka mo biya sa dili nimo desisyon. Dunay mga tao isa mabag-o, isa makadesisyon, isa mahunong sa bisyo. Kung magkasakit na, di na lagi ka mo inom brad. Ay naay sakit akong atay. Na kay pagtuo sa Dios ana, wala, tuwa ka nagtuo sakit. Tuwa kaming tahod sa sakit. Nakuha nato ang mensahe. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kung dunay mangutana nimo, nganong dili na ka mo inom, nganong dili na ka magbisyo, ingna tungod sa gugmas Ginoo. Tungod sa gugmas sa Ginoo, brad, sis, ni desisyon ko. Tungod sa mga saad sa Dios, ni desisyon ko o gibiyaan ako ang bisyo. Dili kay mo desisyon ka tungod sa sakit, tungod sa imong bana, tungod sa imong asawa. Wala nimo mahimaya ang Dios, mga kaigsuonan. Minaw tag-awit, mga kaigsuonan. Awit makalangit, tumawag ka. Usas mga request diri sa atong programa, tumawag ka. Kisalamat kaayo unya muhatag kog panahon sa pagbasa sa inyong mga mensahe. Oras sa ato ang programa alas 11:12 na sa kabuntagon. Tumawag ka. Pakishare sa ato ang live, mga kaigsuonan, ilabi na sa ato karong mga nadunggan mga pulong nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Minsan ay marating Kung naay mga tao nga mogwali nga mo yung maluwas maimperno, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili na mao'y giingon sa Biblia. sa Panginoon. Nag-iisip Ang Dios ragyo'y makahukom sa tao. iyong Lambay Edith, salamat sa pastor sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Watching from Mati City, Davao Oriental. Sister Gingging Simpron, amin, tama jud na pastor, tungod sa gugma sa Ginoo mabag-ong kinabuhi sa tao. Wow. Si Susana Pablio nga matod pa insakto gyud ka pastor. Salamat sa imong kinabuhi pastor sa mensahe nga tinud-anay. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amin, salamat kaayo sa imuhang mga mensahe pastor. Dili sayang kung paminawon lang, kundi i-apply gayod ang sa kaugalingon para masinati gayod kung unsa kagamhanan ang Ginoo gikan ni Gingging Simpron. Panginoon. Tumawag Si Mac John Gar, salamat pastor, watching from Quezon City, Metro Manila. I'm so blessed, I'm so happy and blessed the word of God. Salamat kaayo Mac. Salamat sa Dios. Sister Teresa Lace, pastor, grabe ang pulong sa Ginoo, makahilak ta. Pero dili pud pwede mo hilak lang ta kung dili magkinabuhi jud. Pastor Gideon, pagpaubos, pagmatinud-anon. Maunay pinaka-importante, pagmatinud-anon o pagpaubos. Og ang Dios maoy mo susi, maoy mo tan-aw sa tanan. Kung nagpaubsanon baka or nagmapantinud-anon baka. oras na tayo. Si Jolita Kadosali, tinuod yun na pastor. Si Joy Panhay, salamat pastor sa pulong sa Ginoo nga imong gipaambit kanamo. Dalaygon ang Dios ni Lorna Raveliasa. I bless this beautiful message. Hallelujah. Amen. More blessing and strength to you, pastor. Super blessed jud ko sa this morning, this message, word of God. Salamat kayo, Sister Lorna. Ang Dios magpanalangin o mag-uban kanimo. Si Jocelyn Caniedo Carinobla Castalia, tinuod gyud pastor, pero nanay ga saad sa Dios. Busa usag gyud ko, importante nga basahon gyud kanunay ang pulong sa Ginoo. According ni Josue 1:8. Ang Josue 1:8 nag-ingon, ayaw kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi, og pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini og magmauswagon ka. Tumawag ka.
Bulahan ang tao nga madinawaton Pastor luyos sa mga paglutos maangko niya ang kadaogan uban sa Ginoo. Gikan ni Jinging Simpron. Nars Boyan bulahan Pastor Gideon ang gidaot gilutos makadawat man og ganti. Amen. No, salamat sa Ginoo. Mayo nga pagpaminaw ni Jocelyn Olegar, matud pasalamat sa Dios sa inyong buhay Pastor. Ni Aldi Iconar, thank you Pastor sa pagwali nimo among nadungog karon kabuntagon. Gipakusgan jud nako ako speaker para daghan makadungog sa amoa mga silingan din makadungog pod sa akong mga customer. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo. Ang ako ikadbay sa ngalan sa Ginoo paningkamutan nato ang maayo, maoy atong mabuhat. Maayo atubangan sa Dios. Kay dunay maayo para sa tao pero atubangan sa Ginoo dili maayo. Kana gyung buhat nga maayo atubangan sa Dios mo'y atong paningkamutan og sigurohon samtang naapatas kalibutan. Papakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Imposible sa Panginoon. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Imposible sa Panginoon. Imposible sa Panginoon. Walang imposible. Ako pagtagad mga kigsonan ang gi-request ka ganina dito sa cross. Awit makalangit dito sa cross. Sa salamat
Salamat sa among kaluwasan, sa pagtuos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Isus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtuos mo dito sa krus. Karon kami aniha, kami nakahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtuos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Anak, balik na ning mga button ko, kay gusto ko gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Nagipakita ko dito sa anak, balik na. Sakaryas 1:1. Ning mga Sa ikawalong bulan, sa ikaduhang tuig sa paghari ni Dario sa Persya, si Sakaryas ang propeta nga anak ni Marakias, anak ni Ido. Giingnan sa Ginoo, sultihi ang katawhan nga ako ang Ginoo. Nasuko pag-ayo sa inyong mga katigulangan. Apan karon, balik kamo kanako, kay dawaton ko kamo. Ako ang Ginoo nga labing gamhanan, mo'y nagsulti niini. kay dili ko buo nga malaglag ka. Usa anak, balik na. Naghulat lang ako nga mahinuklog ka. Ay andam akong dawaton ka. Balik na mga kaigsuonan sa pagkinabuhi diha sa Dios. Balik na ta mga kaigsuonan diha sa pulong sa Ginoo. Dili maayo nga masintro ang ato ang pagpangalagad ang karatula nga dili gikan kaniya. Kulang pa ba ang akong
Ika ni Arnold Bayawa Puntanar, tinuod yun ang imong giwali, pastor, kay ang pulong sa Dios nagaingon sa Jeremias 17:10. Ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna og nagusisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Ika ni Teresa Castor, bless kaayo ko nga nakadungog sa imong programa, pastor. Labi na sa mensahe sa Dios nga imong gipaambit kanako ug sa tanang nagsunod sa live og naminaw sa radyo. Salamat sa Ginoo nga gidihugan og gitagaan kag kaalam sa Dios. Nga mahanay nimo pag-ayo ang pulong sa Dios. God bless you, pastor. More souls to win in Jesus name. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo, Sister Teresa. Gikan ni Gingging Simpron, awit makalangit dito sa cross kung sabto nato ang lyrics sa kanta. Pagkaanindo ta wala tay laing simbahon kundili ang Ginoo lang uban sa iyang mga pulong. Kining kompos mga kaigsunan nga dito si cross na taon samtang nagkanser ko. Tuig 2011 nag-eskwela ko Bible School. Unya nagkanser ko. Unya minyuonon pag ko atong panahon na. Giingnan ako ang babae nga karon ako ng asawa. Magpakasalta kay ayuhon ko sa Ginoo. 2012 giayo ko ni Lord. Usa ka tuig ug 6 ka bulan nagantos ko sa sakit nga leukemia, chronic myeloid leukemia. Taliwala sa ako ang pag-antos. Nianang mga tuig ag mga panahon na gigugol na ko akong panahon sa Biblia. Diha sa mga pagdahig pagpasalamat sa Dios, gihawas o giluwas ko niya. Anang mga kaigsuonan ako mga pagdasig dili na tuwadon og undangon ang pagsimba. Labi na ang pagdahig sa Ginoo kay giibuhat o giumol ka aron day ko nato siya. Gibuhat ko. Kaya naman kong nawatod ka. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanang nag-share ni ining mao nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko walay laing gisentro ang kaluwasan o kapag-uhan nimo kanako atubangan sa Ginoo. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan sa mga pulog awit nga makalangit nga atong nadunggan diri sa atong panag-uban. Okay, doon na pa to'y mga awit mga kaigsuonan nga gipaabot diri sa ato. Okay, akong gihangyo matag-usa nga moadto tas mga pag-ampo ug atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imo pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman sa among kinabuhi. Pinaagi sa mga pulong among nadunggan na sabtan sa among panag-uban inimong programa di naghatag kanamo kabaguhan. Salamat o Dios sa imong walay hunong nimong pag-atiman ug pagpanalangin kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga nagtagbo sa tanang mga panginahanglan sa ako mga kaigsuonan, sa ilang mga panginahanglan sa ilang Pinoy-anan, sa ilang pagtrabaho, bisan pa sa ilang pagnegosyo kanunay mo silang gisuplayan. And thank you so much Lord nga imo silang giatiman bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga mga OFW. Padayon ka naghatag kusog maayong panglawas, layo man sila sa ilang nasod, layo man sila sa ilahang Pinoy-anan, sa ilang pamilya. Apan salamat Ginoo nga duol sila sa imong panalipod, duol sila sa imong pagatiman. Salamat o Dios nga nahimo silang panalangin sa ilang pamilya o sa mga buluhatog ministry nga gikinahanglan Ginoo nga ilang maatiman usab samtang naapa sila sa kalibutan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo ang ako mga kaigsuonan, mga followers, mga listeners sa Shiny FM 101.3 ug 95.3. Ikaw ang Dios magpanalangin. Salamat o Dios magapanalangin ka sa ako mga kaigsuonan nga nakadungog nakabati sa mga pulong nga mo karong hisgutan. I declare blessing right now, anointing in Jesus name sa mga alagad, mga pastor nga matinud-anon, sa mga buluhaton kapiyalan, sa mga buluhaton sa pag-alagad kanimo. Salamat o Dios nga nagasupply ka kanunay sa mga panghinahanglanon sa programa. Diin kami na bag-o og nakaamgo sa mga pulong nga among nakatunag na dunggan sa among pakig-uban kanimo. Salamat o Dios nga magapanalangin ka bisan pa sa panghinahanglanon sa kurente, sa wifi. I declare blessing upon blessing.
Salamat o Dios nga magatagbo ka sa mga panginahanglan, even Lord sa ilahang mga gikinahanglan, even Lord sa load sa ilang dita, aron makadungog makapamati sila sa mga pulong nga gikan kanimo. I declare blessing Ginoo sa mga panginahanglanon sa ilang mga anak, sa ilang pagpaeskwela, bisan pa sa ilahang mga panguma, ikaw ang Dios magatagbog mga panalangin. I declare blessing right now ug akong isalig ug among itugyan diha kanimo ang tanan nimo mga katawhan. Ikaw ang Dios magpanalangin magauban magtakbo sa tanang gikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagtubag o paghatag sa among gipangayo sa ngalan ni Hesus. In Jesus name, amen og amen. Kini niyo igsuon Pastor Gideon moingon sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless ug maayong pagpaniod to. Dalaygon ang Dios magapanalangin, dalaygon ang Dios nga magauban kanimo. Igsuon, ayaw kalimot, gihigugma o giatiman kas Ginoo. Bye-bye and God bless maayong pagpaniod to. See you tonight sa ato nga live na po niya. Awit kanimo Amahan Jesus, magahalay, magapagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Isa ka